Ayaw kadlok pa to. Kining ipabaton ko sa Jerusalem sa samang paagi nagpatudusab ka sa Roma. So the Church of Jerusalem, the Church of Rome, Catholic Church, the Roman Catholic Church, just the same, parehara. Base sa pulong sa Diyos. Kung yan napita, gikan sa Roma, ikailang sa pagkalibutan, Roma o sa Diyos. Muna yung apod sa Pilipinas, Katoliko, yan ni Medjila. Muna ito pinanggagamang Bradley, Church of God, Munigar ini. Nga kung yang ni karon nga dinis Kristo katupod sa Iglesia Katolika Romana. Ug yan napita, ako gipabaro. Iman, turang. Kuha na mo sa sa negative side. Minuto lang. 5 minutos? 5 minutos? Pamatawad mo ng 5 minutos. 2 minutes. Minutes eh. Minutes. 2 minutes. Sige. Sunod na sa kana. Kuha na sa pila. Request sa kana. Sige. Negative side. Una yung kumutana sa affirmative. Salamat kayo no, it's so CFD. Imong pamatuod karon. Ari kusin ko sa pangutana. Sige. So imong gikutlo ang Mateo 16:18 isi pagpamatuod nga mao toy pagpabarog ni Kristo sa Santa Iglesia Apostolika Romana. Ang ako pangutana niya na mabasa ba diha ang Santa Iglesia Apostolika Romana sa Mateo 16:18? Mabasa kini dili. Ang mabasa diha mo ang usa ka iglesia ng ituko ni Kristo. Kaya sa ko po parang kaniya, wala mo pamitag taro nga si Kristo nagtuko ng usa ka iglesia. Muli unsang iglesia? Iglesia Katolika. Asa mabasa? Iya sa Juan, kining Greek Bible. Buhat 9:31. Acts 9:31 na yun. Iminon Ecclesia Catholicus, Judaias, Kagladayas, Samarias, Irinin, Ikinin, uy, gumudumin. So the word Ecclesia Catholicus, which means Catholic Church, natubag ang makita namin sa dito. Ang akong pangutana, ang Mateo 16:18. So, ayaw pagdagan dito sa buhat. Kaya ang akong pangutana diha man sa Mateo 16:18. So, ang akong pangutana kategorikal. Aduna ba'y Santa Iglesia Apostolikang gisgutan din sa Mateo 16:18 o wala? Iglesia lagi ang nakatatakya niya. Sumala mas Biblia. Ang Biblia, dili lang usa lang ka libro. Mateo, libro mo na. Daghang libro, 73 books. Sa to pa giuyon. Biblia man. O giuyon na nimo sa Mateo 16:18 mawalay Santa Iglesia Apostolica. Nagpahibatuon lang nang nagtukod si Ano Kristo. lang komentaryo? Direct question. Okay. Sunod pangutana. Sunod tubag. Kay imo man ipamahayag ganina na ang Mateo 16:18 mao na itimailhan sa pagtukod ni Kristo Santa Iglesia Apostolica. Anang panahon na aduna na ba'y mensahe nakaabot sa Roma ana wala pa? Padung ba? Adong pa so Padung ba kay ako sumala sa Mateo 16 dito ko sa iglesia. Ang iyang iglesia wa man siya dawata dito sa Jerusalem, John 1:11. Munang the Catholic Church extended to Rome. Unsay prueba? Buhat 23:11. Ang Diyos mingon itupad kan sa Pablo. Pablo, ayaw kadlok. Ining gipamatuod mo sa Roma, sa samang pagi, nagpamatuod usab ka sa Jerusalem. So kanang buhat Jess mauna ba na itimailhan nga gibalhin ni Buhat Kristo? 23:11. Buhat 23:11 mauna ba na itimailhan nga gibalhin ni Kristo dito ang iglesia ang tinupod niya sa Jerusalem dito sa Roma o Usa sa bersikulo nga gamit. napakailain nga Kami teksto lang ba daghang dito, bersikulo. Okay, sunod pangutana. Sunod na tubag. Ang akong pangutana, si Kristo Katoliko, Hudiyo. Ang iyang citizenship, kung siya ka ng it ada King of the Church, Juan 19:20. Pero siya mo'y pander sa Roman Catholic Church, suma sa Biblia referensya. Ito ba kang pumutana? Kay gigamit ba nimo ang Biblia nga sumala sa Biblia ang referensya, mabasa ba nimo nga si Kristo founder sa Catholic Church? Oh, kana Matthew 16:18, klaro mo kaya na. Walay mabasa lagi diha lagi. Hindi mabasa diha nga kanang nagikuan. Usa ka iglesia dito, kung may lain dito kung iglesia. Usa iglesia, Grego nga Biblia. Acts 9:31, wa kay Grego dito mabasa. Madre ang iglesia Katolika. Unya mga dagkong referensya, nga na may referensya ng pipirmahan. Kaya nadala na ito ang Solar Encyclopedia, volume 5, page 106. The Catholic Church sa Sibayan Society, founded by Jesus Christ. So na yung mga referensya o pulong sa Diyos.
Sunod pangutana nako. Oh, sunod ko ba? Sumala sa Apostol Creed sa inyong mga basahon. Imprimatur ani si Archbishop Most Different Rock Socrates Villas. Oh, sige. Nag-ingon diri da in the Bible we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. Uyunan ba nimo nga ang Santa Iglesia Apostolika Romana di mabasa sa Biblia nga nagpamatuod nga kana siya iglesia na nagtinukod ni Kristo. Sumala sa inyong referensya. Uyunan nimo o supakon. Tubag, sayo na kayo. Sa ubang bersyon nga Biblia, walay mabasa. Pero sa Latina Vulgata, na mabasa o sa Grigo nga Biblia. Kanang imong gibensyon sa imong gibasa, kanang Biblia nga dili pa ini. Okay. Oh, mo na ani mabasa. Sunod pangutana. Sunod nga tubag. Kay ang atong tema Santa Iglesia Apostolika Romana mabasa ba na nimo sa imuhang dalang Grigo karon o dili? Mabasa. Basahe ko. Oh, nasa Juan sa Kay aron madungog sa kadaghanan. Lucas 4:14 basa na. Ay me exalted this Catholic Spiritual Gregoriato. Oh, it's meaning sa Katoliko. Unya ang apostolika nasa kuan kining Biblia sa Acts 9:31 Ecclesia Catholis ana. Ni apostolika nasa Matthew 16:19. Na dia plus referensya klaro kayo ruler encyclopedia the Catholic Church founded by Jesus Christ. So naa sa kuan Sunod pangutana Sunod nako. tubag. Kay gipagamit manimo ang encyclopedia kanang encyclopedia kinsa may nagsulat ni ana. Diyos Wa sa topic. o demonyo? Wa sa ang Diyos topic. sa pagsuot espiritu man ang kamot. Ang Diyos ay material being na ang Diyos sa absolute invisible di makita. Tao mo gisuwat o lamdagan sa Diyos. Okay. Asa mabasa sa Biblia nga tao ang nagsuwat sa encyclopedia? Ha? Wa na sa topic. Klaro kayo. Kung natin sakto filosofia. Wa na sa tema. Wa na sa Klaro, tema. di na kinahanglan sentido kung Abot mo lang encyclopedia. ikaw tao ka. Kisa ni suwat. Wa na sa tema. Tema to tema. Di ba? Ito yung klaro. Kung out tema, di na pwede. Sumala sa 1 Timoteo 1:4 nga giwali ni apostol, gitudlo ni apostol ngingon nga sultihin sila nga dili sila mutuo ni anang hinimuhimo nga listahan. Hinimuhimo nga sugilanon sa taas nga listahan sa mga ngalan sa kulangan. Makahakat lamang dili kahigayunan ng tugi dili makatabang sa plano sa Dios. Kuyunan ba nimo nga kanang imuha wa na isugo sa Dios? Kanang imong encyclopedia. Tama na sa uso o gamit yung kasaysayan sa Biblia nasa hubog sa uso. Gamita ang kasaysayan. Kasaysayan lagi to siya pero Nehemias 8:8 explain the meaning what is written in the text. So matag bersikulo ano yung kahulugan meaning putput kani referensya siya. Pero ang explanation sa bersikulo. So kanang Daniel 2:4 sa duway rin the kingdom of Christ which is in the Catholic Church. Ito magpapakita. time naman siguro Time sa ay. kasi mabasa. 5 minutes. Gumbot. Gumbutan. Oh, kamera mo to. Nakuha ka to. Sino niya ako kay Upat ko? Ang iyang pamatuod mao ang Santa Iglesia Apostolika Romana pinukod ni Kristo. Pero wa gyoy mabasa sa Biblia nga adunay Santa Iglesia Apostolika Romana gigamit niya ang kapitulo bersikulo sa Mateo 16:18 sa pagtukod ni Kristo. Ug atong hibalan nga tanang pagtukod ni Kristo sa Mateo 16:18 ang gitudloa gisultihan ni ana o gilina niya ana sa simbahan mga Hudyo. It bro. Sa diha nga si Pablo mo Ready, gibilinan sa friend? iglesia nga gitukod ni Kristo. Sa Mateo 16:18 wala gyud mabasa Okay, diha na? sa Santa Iglesia Apostolika Romana. Nakuha. Wa mo. Unsa may ingon diri sa Roma 3:1
kung kinsa ang gibilinan sa mga pulong sa Dios. Usaon sa may bintaha sa mga Hudiyo o papuklanan sa sirkumsisyon. Dagan una sa tanan, gibilinan sila, ipiyalan sila sa pulong sa Dios. Ug ang iglesia nga gitukod ni Kristo, dili man mabasa nato sa Mateo 16:18 apan gipamatuod kini ni Pablo. Uno to sila ni 2:14, ginag-ingon siya kay kamo mga igsuon, mahimo ko mong magmaawakan sa iglesia sa Dios. Sa Hudiya, palhubog, impirno. Ano sila tayo no bisite nga. Abali ka pala ng debate. Wala ka so araw kaayo nga ang iglesia nga pasabot, ikaw na. ito ta magpasabot iglesia sa Dios. Kani kabayo ba? Samot. Kana mga nagwayaw agin sa langit. Unsa ang pagkinabuhi sa mga tao sa balay sa Dios, walay lain kundi iglesia sa Dios, haligi, buhi o patukuranan sa kamaturan. Suwa nyo kay mabasa nga laing iglesia nga gitudlo niya sa bala sa Biblia, nga patukuranan sa kamaturan gawas lang sa iglesia sa Dios. Ug ang iglesia sa Dios nga dito gikan sa mga Hudiyo, giwali na sa tibuok kalibutan, mao na hinungdan karon nga doon na sa iglesia sa Dios nga miabot diri sa Pilipinas. Ayon. Sumala sa wali ni Apostol Pablo unsa iyang gitudlo niya dito sa mga katawhan niya dito sa Galacia. Galacia 1:8. Kapisan pa usa ka manulunda nagawali kaninyo og lahi sa nakasulat, lahi sa among gikawali. Ipatunglo kana siya. Usa igsuon klaro kaayo kini atong igsuon nagpamatuod nga wala gani walay apostolis nga nagtudlo nga kining simbahan mo gitukod ni Kristo kay di gyud mapamatud-an sa Biblia. Sinagur man. Bisan gani ang ilang mga libro Sinagur nag-ingon naman. gani nga the end of the Bible we cannot find the exact word Catholic as referring to the church. So ang words Catholic imbento kana ni Saint Ignacio. So klaro kayo nga ang iyang tema di pa matuod karon wa gyud kabarog. Kay ang iglesia sa Dios mabasa litra por litra. Apan ang iyang pamatuod mabasa sa referensya pero dili mabasa sa Biblia. So kinsa may atong tuhan ang Biblia o ang referensya kinsa may bugat na tuhan. So klaro kaayo nga ang Biblia mooy tuuhan na to. Kay gani ang 1 Timoteo 1:8 nag-ingon nga sultihi sila nga dili kamo magtuo ni anang mga hinimuhimong sugilanon sa mga listahan sa tag-as ng mga katigulangan kay makahatag lamang kini ninyo pakiglang tugi nga dili ang ayan makatabang sa plano sa Dios. So klaro kayo mga igsoon nga ang atong igsoong Iglesia Apostolika Romana nga patod niya pamatud-an niya wa gyud kabarog kay wa gyud kabasa siya sa Biblia nga Santa Iglesia Apostolika Romana founded by Jesus Christ. Asa mabasa tuwa sa referensya ug kanang mga referensya binuhat-buhat lamang na sa mga tao. So lisod na tuhan. So ang pinakabugat nga tuhan nato ang mabasa sa Biblia. Salamat kayo. Mangutana. Di katis. So matod man nimo ang naas Biblia mo ito ang yun iba mo tingin. Yes. Kasama ni sir Mr. very famous man. Kani. Saan niya? So. Sudah. Ya. Simbahan. Ya. Oh, karon naman sa Biblia. Okay. Sayot kamu tahu ka dili? Okay. Actually. Okay, ang atong tema Santa Iglesia Apostolika Romana. Ayaw kabasahin kung pag-ungsyon nga simbahan Katoliko kay kanang Katoliko
words nga Katolik, makailapon ka na. Oh, lagi. Unya daghan may relihiyon ka ron makailapon. Kini akong So dili man pangutana. ang simbahan mo ipakailan Tinuod ang dawat nga naa sa Biblia ang simbahan Katoliko, dili lang dili haom sa atong tema ikaduha dili wala pud- ang sima. dili Sa pangutana. dili pud na mao ang Sa iglesia pangutana. nalito pod Kung sa man tong gidibatihan, Iglesia Katolika Romana tinagod Kristo o Iglesia sa Dios. Santa Iglesia Apostolika Romana. Anong minskot mo kanang Iglesia sa Dios mo insakto nga wa mo tan debate. Pasabot na sa Kay iyo ka. negative side man ko, ako'y mo pabarog. Unya ikaw man ang magpamatuod. Ikaw man Balik. magpamatuod. Balde, Brad. Pasensya. Siya mo yung pabarog, Brad. Banday man tayo buwaw. Balde. Karon. So pangutana, kung dili si Kristo gatukod sa Iglesia Apostolika Romana, na ba kay tao nga makahataga sa Biblia din? Propeta o kining apostoles? Pangalan sa nagkon. Ang bikong Biblia ang atong basihan, di ujud ka ta makatudlo diri kay di gali mabasa ang Santa Iglesia Apostolika sa Biblia, unsaon pa nato pagpamatuod na si ang Sa to pa, wa kinsang ka tama na mabangkag, nagpamatuod na imong gisulti karon sa sa ebidensya nga wala ko'y ikahatag nga apostoles o tao, propeta na nagtukod sa Iglesia Katolika Okay. Apostolika Romana. Tumagon ako. Tumagon Wa kay ako. ikahatag yun. na ay referensya. Di ba ako kumuta? Biblia man. Ingob, Biblia mo ito. Wala siya. Kay ang inyo ang Di ba, wala pamatuod kay- sa referensya. So tugbangan tapod mo og referensya. Wa kumuta nagreferensya, muta na rin kung referensya rin mo ron. Okay. Sa Biblia, wa kay ikahatag. Why mabasa? Wa ko'y mabasa sa Biblia Santa Iglesia Ato pa, Apostolika kaya wa mo Romana. ba sa wa kay tao ikatumbok diya. Kung sa Biblia wala. Oh, okay. Karon. Pero kanita sa referensya, na diha. Kinsay nag-invento sa Santa Ingon man Iglesia ka nga. Apostolika Romana. Wala ni sa Biblia karon referensya dagang ka. Kaning Ruler Encyclopedia, volume 5 page 106. Ingon dire. The Catholic Church one term general applied to the divine society founded by Jesus Christ. Muna called Roman Catholic Church. Encyclopedia man niya. Di ba ni zero? Di mo supat ko rin. Kanang encyclopedia, supako na ko na. Ano man? Asa to ba din ni tinuod? Ang nagsuwat ana, mga tao Sa to ba naman, dili ni tinuod? mga Katoliko ra. Dili ni tinuod. Di gyud na siya tinuod. Ug Asa mao na asa iyong mabasa tutukan. dokumento ng mga Katoliko gusto ni. Kada ganing encyclopedia, Insa man mga gawas mga na siya Katoliko. sa Biblia. Di ba nagawas lagi. Oh. Wa mo gusto ba ingon maka kanina. Sumala sa Biblia Columbia pa to. Encyclopedia sa Igawas volume ang saka. 4, page 1232, nag-ingon dire, the word Catholic was first used to describe the church by Saint Ignacio of Antioch. Si Saint Ignacio ang nag-describe ana dito sa Antioquia. Kanus aman ni nahitabo ni? Diara Handbook of Catholic. Mutana. Faith. Wa ko mo tayo ipa-explicar mo tana. Ah. Kanang imong gibensyon ron matul pa nimo sa Columbia Encyclopedia to. Nagi-quote ni Saint Ignacio of Antioch na was used ato ba used ni gamit. Gamit. So uyon ka nga siya may una ni gamit sa pulong Katoliko. Siya may gamit pero dili man na siya Uyon. apostolis. Sa to pa dili siya founder kay gamit man. Dili man na siya tao sa apostolis. Tao ra na siya. So, karon Oo. karon ka dili mi sa founder, akseptado na karon nga Dios may nagtukod sa Catholic Church. Wa lagi mabasa lagi sa Asa Biblia. man ba sa lagi. dili Dios katukod? Kay ang Di ang tana, ningon ka. Ningon mga dili walay mabasa. Ni asa mabasa na arita sa handbook of Catholic kanus ani nahitabo. Sinulat ni Socrates Fernandez ito. Dara, the Handbook of Catholic page sinulat ni Socrates Fernandez sa page 67. The Regent of Pope Pahina 11. Ug ang iglesia na tao na ug bito nga sa unang adlaw panahon sa mga apostoles. Busa wala pa kini tawag Katoliko. Oh. so pangutana. Busa diha na kini ma-official pagtawag sa Katoliko panahon ni Saint Ignacio sa tuig 1870. Kanang 1870 wa na iglesia Asa may na panahon tuwaan na. mo? Pulong sa Dios, pulong ni Berto Fernandez. O gani na nga ako Tubag. gigal kontra na ko sa inyo ha. Pulong sa Dios, pulong ni Berto Fernandez. Pulong sa Dios ang karon. Tuhan. Karon ingon ka kanina nga wa kay kahatag ang bersikulo nga propeta apostoles nga mo'y nagtukod sa Catholic Church, di ba? Okay, yes. Ato ba sakto to? Sa ato ba labaw yung pulong sa Dios. Nya asa man pod mabasa nimo sa Biblia? Ang pangutan asa pod mabasa sa Biblia nga Santa Iglesia tinuod ni Kristo. Ano ikaw man hindi na ko patulog imo na magianggon. Imo na magianggon. Karon kanang gisuwat ni Berto Fernandez ang Handbook of the Catholic Faith. Sa 1870 ang isutan ang Catholic Church. Sa wa pang 1870 diha ang Katoliko. Wa pa jud Katoliko. Ang ingon naay iglesia pero kanang iglesia Yung sa nabagita ka wala pang Katoliko nga
Kuha naman, official man na. Wala pa gani Katoliko na iglesia, pero katong iglesia ang naa sa panahon ni Kristo, iglesia sa Dios man to di man. Asa mo basa ang libro? Nas Biblia. Libro, dili Biblia. Ano Handbook na. Ano Asa sa handbook basa? Nas Biblia. Handbook. Ang Handbook giluto na si basa. Pablo, Ang imong gibasa handbook. ang giluto si Asa Pablo sa handbook, iglesia ha? sa Dios. Okay, walay mabasa na to sa Biblia nga adunay nagsimbag Domingo gilutos. Daga sa Domingo. Daga. Kanang iglesia sa Dios. Wala sa Biblia. Mao na iglesia Katolika. Pero tinuko ni Kristo. Asa babasa lagi sa Biblia. Mauna. Na. Pamatod eh. Alain sa nang debate nito. Kaya wala ang debate ito sa tinuko ni Kristo. Nasa So, nga lisod kayo ta magpamatuod ganita. Wala mabasa sa Biblia. Ha? negative rebuttal. Si Batal. So, mo to nga klaro kaayo gyud ang ilang pagpamatuod nga di gyud mabasa sa Biblia. Kay ang ilang gisaligan ni ana adto ra sa referensya. Oh, nakita na. Bisan gani ang uban ilang nga referensya di gyud mulaban nila. So wala sa sinulat ni Socrates Fernandez ang May dyan ang tao na. panahon Oh, Antonio, Brad Hindi ko Antonio. mabasa sa Biblia ang 96 human na nasulat ang Pero wala kang lima. Sabto na ang Mauna Biblia. hinungdan Ang nga Catholic wala Church. mabasa sa Biblia wasang ta iglesia Mabasa sa apostolika Biblia. Sa may Catholic. Ito nga ang Universal. Katoliko. Universal. Support century Mukailap. na. Tibukutan. Sa may Sa Mukailap. Simbahan ng Iso sa atong Ginoong Kristo. Matiyo di sa Kristo. Ya sa Jerusalem. Mukailap na siya. Universal. Go and make disciples. All nation. Universal. Kung itubag nga. Wala sa mga sa Biblia mabasa sa litra por litra walay lain kundi iglesia sa Dios Live. haligi buhi og patukuranan sa kamatuoran sumwala sa 1 Tesalonicanos 14. Buhat 20:28 matungodi ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tibok panon aron inyong pagasundugon ang iglesia sa Dios gipalit sa iyang kaugalingon dugo. Ug maghisgot kag iglesia sa Dios daghan nga mga kapitulo bersikulo sa Biblia nga mabasa nato litra por litra. Pero kung Katoliko ang atong hisgutan diha, wa tay mabasa diha. Adto na sila mudagan dito sa mga referensya. Wa man magsuko ang Ginoo nga adto mo sa Google, pakitaan ninyo ang akong simbahan dito. Ang gitudlo niya sa Juan 8:47, Juan 8, ano? Galacia 1:8. Galacia 1:8 bisan pa usa ka manulunda nagawali kaninyo lahi sa nasulat. Ipatunglo ka na siya. O na nga lisod kayo tuuhan kining atong igsuon nagpamatuod ug walay mabasa sa Biblia. Time na. Sabay 1 minute. Napay 1 minute. Bati rin. Ito din. Bati rin. Ito din. May otorite. May basa kita ka otorite. Wala na diha ko digo no. Pinirmahan dyan. Oh, nakita. Salamat yun niya. Biblia, ingon siya Biblia ito kaklaro kung ibasa kanina nga wala ni garaw. Word for word simbahan Katoliko. Isaiah 62 sa Latin na Bulgata. So nasa Biblia di kay kinag-explicar pag yun. Oh, bagong siyang simbahan Katoliko Romano. Simbahan Katoliko. So ingon siya nga at tinuod na brad na ana pero ang Iglesia Apostolika Romana man may bay ko ano niya. So ingon siya tinuod niya subak-subak na sa Biblia. Biblia ko na puro Biblia. Kanang word Biblia, Greek word nga, suwa sa Juan 21:25, pinilag 20 kahit na Biblia. So naagi rin sa Grigo, sa Lucas 4:14, buhat 9:31, naman na ito rin yun. Ayun rin sa Acts 9:31, sa Acts 9:31, yung Grigo, the New Testament was written in Greek. Kaya magtuon po kayo kaya para maka-counter po ka ba? Dara. Imineon Ecclesia Catholistis Judaias kay Galalais kay Samarias irinin ik oikono modomini. So Ecclesia Catholis which means Catholic Church. 931 page 238. So na ang word Ecclesia Catholis. Iya pa sa puan. Buat 9:49. O Katolis kadaghan ni buat 4:18 pa. So Biblia lay basihan lagi siya plus referensya pa. Unya kaniya ako sa pangutana ini referensya standard binay wa may gidapigan Gruner Encyclopedia Volume 5 page 106 the Catholic Source as Divine Society funded by Christ. Mo dawat nga tinuod ni siya dili Katoliko rin nagsuwat niya karon kinsa mangalas Katoliko nga nagsuwat ana wa sa ikahatag. So no evidences
isa full system. Dapat ipagkutanan po nina sa kung side sa pagkasasamin niya. Biblia may tuwan. Ingon siya, nabay apostoles, kupita, nagtukod sa Iglesia Katolika Romana, kapresentar ka para din initinod ako sa wakoy kahatag brad. Sa to pa, laban ka na ko. Huwag mo manigar kung ipabarog. So niya, i-diverse sa kasaysaya na sa Columbia Encyclopedia. So ingon ka nga, ang Biblia, wala din word Catholics. Sa ubang Biblia, pero sa lain, ubang Biblia na, huwag man na, itong mga panahon na, huwag mo ito kabasa sa lain versions sa Biblia. Unya, anak ang Presok Fernandez gamit handbook of the Catholic Faith, 1870, pag-opisyal na sa One Holy Catholic Apostolic Church, opisyal. Pero wala pa gani, opisyal, diha na. Sabi opisyal kung wala pa. Niya ingon ka, wala pa. Niya asa mabasa, di ko katubag. Nidaga na sa kaskuhan. Imong personal na pagsapos sa bersikulo. Dili sa libro na sad. So, mura kagsipon, sulod mo gawas pa, pero ikang-ikang yapong ka nasakpan, yapong ka na mga kaigsola. Pero, this is a friendly discussion. Atong napamatubuan ng Catholic Church, common ning tema, matubang panirlo kasi, common ng tema, balik-balik ka ni. Pero, lain mag-styles pagpaparong po, pag-handle, pag-hatag na ito, mga statement, na ang Catholic Church, tinuko ni Cristo. Kanang Church of God, ang bersikulo, dili na inyo ha. Nga naman, panahon na sa mga apostoles, ang nandugtong sa apostoles, ang Sibahan Katoliko Romano, sa ito ba, kanang Church of God, unang Iglesia Katolika Romana, kaya yung founder sa Iglesia Katolika, Diyos man, yan lang siya, Church of God ang Iglesia Katolika. Kaya Diyos may katukod. So, niya lang, brother, biyain na ng imong Church of God nga sa Pilipinas na natukod, Brad Clint. Ari na si Iglesia Katolika kay para na siguro kas kalawasan ba ay pabili na kay wa kay membro tingali tanaw nimo wa kay membro ya kay hapit na lang usban buliwik opisyalo nga usban para mag-apologize sa Katoliko. So nining butuhan nagtuo siya ng mabor siya sa Subiha pero di ay handa pa gani i counter explain na libuan ang katulungan sa tubang at Brad Green sa Source of God. Salamat mayong hapon. Brad. Oh. Brad. Moderator. Selamat, Brad. Uy, sada. Uy, punya. Dari medire Carlo Badinas. Ha? Apa kaya ang termino? Bitaw no, siya ika-komenso? Aplan kontra kay tuo nga tao rin isawat, hindi isang tuo ng yung Biblia, kay tao rin isawat. Bitaw no, sakto sa kada? Brad, ay na ito Biblia, Brad, kay tao rin isawat, Brad. Ayo, inyuhan na sa nang kuwan. Inyuhan na sa nang Nana, Brad Sokler ya?